Hello, anak! Wapay anak, wapay amahan batignaw. Yate. Kaunaw ron yung anak ka eh. Salbahis ka ni mo anak ko. Kumusta naman ka nas Pilipinas, anak? Nanguha ra ko gabi oy. Sa may lain may mong ito ba? Nangumusta ra kay papa ni mo. Wa may anak kung wapay amahan batignaw. Yawa ning anak ka ni. Kumusta naman ka di, anak? Awa lagi ko ana amahang batignaw. Lagi atay na ni anak ka, oy. Kanang nak na dawat na nimo tong kwarta akong gipadala? Oh, 10 pesos ra. Oh, anong Jis man to nga? Jismail man tong gihatag nimo? Agi duha na kong tungen. Panuway ning anak ka ni. Kano imo man tong gipanugal nga para man to bugas og sudan? Di ako kay bawan. Pagyasan nang niagi nak. Sige, wa ko inahang batignaw. Noon sa man ang naong nimo nak nga pagikan ako gwapo magkakaroon bati na lagi kay naong. Di ka man sa unggoy. Gadik-adik siguro ka nak? Wa ka gadik-adik diha? Ko anak ko sigarilyo ra. Pakita ko nung tanin mo sigarilyo. Dra. Tayo mo sigarilyo, brown lagi na. Di na marijuana. Marijuana oy. Tabako niya oh. Tabako ni. Si mama ni mo, kumusta naman? Nagbitay. Yung sa tanong, mong gibitay? Wala ay. Ibo, magkatong akong inangan ni Kapyot mantes kuan lubegon. Napakay lumboy di anak? Agay tag lumboy di abay. Nagidagandre, kato pa ning paglarga na ko diri sa Japan ko, nagbahon kog lumboy. Oy, mo ring usa oh. Di ka oy. Di ka re? Di na ko nako ya ko ah. Animal ning anak ka ni. Wa ko batik na isa pangamahan doon. Nganong bati magagnaong na, kagwapo man ko. Kaya nangyayaan tinggali kong unglo. Mura magipangalaan kag lube. Ay, apel mo ng paula. Laya nga lube ni Brown. Next. Ang baka na kimo nang gikumpay ang baka? Wala. Nitaon, itong guwer, itong iyaha. Bay, pakita ko nito sa abs mo nak, naman kay abs. Nakasap kong naong. Katong abs mo stiyan bay, pakita ko no. Dala, may na yung abs yun. Ihiyak ko no be. Arang-arang kay wala ka maliwat si mo magwa nga piyaho kig tiyan. Abet man din sila. Lubutan man daw. Manghod man tuod ka to imong magwang pero mura mag ikaw may tiguang na tong naong. Dili ay, mura mag siya ang tatay gawin. Pila na kay edad ni Murak, nalimot naman ko. 74. Guwangan na ni Murak ko eh. Una pa man, wa pa mo ko natao ni mong edad. Ikaw, biya kayo sa una nung. Ngayon, Hoy, karong sunod si Mana ba magpada ako 20 mil ha? isa, 20 men? Oo. 20 pesos. 20 mil ang may padas Palawan. Kubrahan na to. Kubrahan niya ako to, ba? Kung saan mo to ni Murak, dako-dako mo tong kwarta ha. Ako na yung palit sa Cebu. Gadik-adik na day ka na? Wala, oy. Lahat? Adik mo lagi kag naong oh. Murag, adik na na ako, bibutan kayo na. O anong katinil mga dak, asam na yung sinilas ni mo? Nga, ako matong gilabay ko, hindi ko manahan magtinian. Uy, kalaki ning bataan. Maor ni anak, naguwang pag naong siyang papa. Ano ko yung ama ang batin na akong gab? Mura mag ako no'y manghod ani. Sinak, babay na nak, oy, kay di kita maghuman na istoryahan nak. Sige, bye-bye. Guys, sa taglumboy be. Ay, naman nilaway, balik lang ako. Oh, gato na ni shout out. Atong i-shout out ang founder sa si Ma'am Darlene. Founder sa ato ni shout out ang founder sa Darlene Angels nga si Ma'am Darlene Matt Binco and co-founder Alvin Baxter. Shout out from Sarah Binawa. Ayan, shout out niyo mga load. Salamat sa inyong
tanaw sa kong mga video nga way ayo. Shout out yung tanan. I love you. Bye-bye.